Hello, wow. Pwede lang. Hala, naman. Hala, sagay. Kasudan namin nagpanihapon. Salamat. Salamat, Lord. Sa mga may love, kanimo mga kabuang ba? Moadto ko na may uglawod kay Purya Buyag kay Linaw manggod. Manghihi sa ko na midaan, manghihi. Ready na mi, ready. Nya nami konsehal nga uban-uban man ni oy. Hello guys, maragat mi guys. So gusto mo Order. gusto mo order og lumiagan guys. Just PM me. Oh, Puno wait sa ni. naman ni guys. Kamur. Wow. Pag-andam na komprador. Pag-andam mo komprador ha. Pang lumiagan me. Ari ko Guys, kinsa tong gusto mo order og lumiagan guys? PM me directly. Bugsay pud lahoy. Wala ako. Wala na amihan. Okay, sa kote. Internet daghang pirit. Ay, Jesus. Princess niya. Tingnan di kay gyapon. Mato ko na may glawod guys kay mangwan me. Ang lumiyagan ko nung dito nya dagan kay may 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom. Unom ikabok unom. Babang patap. Wow, kayo. Ala. So mga my loves, nanami diri sa labod. Purya Buyag tabi ako ay mo panghilabot ra. Ay mo panghilabot po, tabi ako. Nami diri kay magkuan daw me. Manglumyagan me. Ani tadi mang lumiagan guys. Mga kana. Maglingkod man na sila kay di ba maglingkod mo ya. Hala. Tagad-tagad mo. Mga my loves, nanagin mi diri. Tagkuan piso. 5 o 25. Piso na oh. Dahil 25 dai. O na 25 lang. Ayaw mo. O kana piso. Unsa mo na paglumiyagan? Bira di ko yan. Wala na di kay may kuan. Suga. Namurak ka. Na. Makaganda cellphone lang. Battery. Yung battery ang among gamiton mga my loves. Battery sa ispat. Una ipaon. Alam tog lingkuranan din. Iyayahay lang siya ana. Alam mo Din do. sigiri-sigirilyo, di Siga lagi pasunata. Magsiga-siga. Ano yun? May lumiagan. Mura kag kuan. Lipay ganda tagluto. Okay, may pa nagdala tagbahaw no? Ha? So mga my loves, nara dai mi diri sa Daplin, maklaro ra ang kuan no. Maklaro ra na mo. Di ani ra di mo ani manglumiyagan Fred? Ano ni mga pambot? Oh, dagan na lumiagan oh. Mga pambot dagang kayo. Ug dito dito manguan. Lawod-lawod naman lagi to sila. Kita kay pasahe lagi ta. Wala mo gani. Dagan pa. Sige sulayan sana mo di ani og kuan.
Pwede mo kuya tatagamay din wala mo hinay tagpadaplin na rin. Oh, sige. Anhira mi diri dagat, wala mi nagdala og kanon. Kani laging wala sa plano. May pa mag-jamming mo or mag-enjoy mo kanang wala sa plano kay. Kung magplano-plano bitaw mo di gyud madayon. Karon wala ni sa plano ha. Pagingon natin Junila og tala mo tuta dito pred kay linaw kayo Bira niya nakauban pag ginamong konsehal Wala jud. di ba? Wala jud mi dala. Pan ra mong dala pan. Sige na kay mag nami nagyagan ko doon. Di pa mo kuya yan eh. Unya gakuan pa. Slow ni mo ni. Maklaro kay walisan sa kuan babawon. Kisa man sinunoy mong gudagway na Chris na. Na si Chris na ingkuan. Isa ka paon. Di na. Ani ra panan. Tanaw. Sige Bante tagamay to. Mo abante ko no mi gamay adto. Nami nang dili balod-balod kay kuan kanang manapaw mi guys. Pinailansa. Asa to? Ilansa Balhin ko na mi glaing spot. Ato mi dapit atong daghan mga pampot Atong mangudyaban. Ha? Sila dudong pihit mangudyaban. Uy yung mga brother o sister. So, Ay mamo niya Mamo mo na. Pamo? Tagaman sabay puro na. Kana ba? Wala mo kana. Nailansa guys. Nara sila ning piliw. ako kadungog dahil. Sige na, friend kay. Sige na, Fred. Yara kasi pagay kayo wala pa yung kaon. Na si Dudong Krek. Lumod na. Nang. Pero lumod dagan kayo. Asa? Hello, karon mo dito na. Hala! Makadong! Age kuan na mo do lay pambot sunod gina pambot amo. Magdagami mo sunod ang dulo ka na ganang bukso. Guys, naay lumod. Naay dolphin. Multa na ako na, bawal la kana kay partihan bawal lagay na ron. Nga mo to pa ingon si Dudong. Ato law bubo ko may no. Damo na dugulan sa ko. Limiyagan, mangit-ngit. Ang bakal limiyagan ani nga linaw man kayo. Ipa, kuan pa usa na, palawman pa. Kanang linaw, hangin ka. Oh, kanang hinangin pro. Naanak Sis na. Ano ba sing unong diaw? Ato ba siya tibabaw dito pa siya dito. Naon kay limiyagan ani god. Gini. Magkuan mo sa yabang god kaya kanunon nila ba. Kay namo uyabang ani. Lansa kali yung anak ang daplin oh. Wa tag uyabang. Ang daplin kay nanong kuan. Uyabang. Nawal. Ready na yung basket kay kadto. Isa tumayla. Lansa ando ulit. Pero giling lansa. Ani na diri ba ani na nugaod haw ano na mong lansa diha oh. Ngunong si Dudong Ana ra ba siya nandool ning unong. Maklaro raman di ang daplin guys. Maklaro ra kayo ang daplin. Series siya no. Tanawa ra gud ninyo. Parumi nang unahan gamay oh. Agyanan. Kanang naibalay dayon siga gamay. Muna lang No, maklaro ra di ay. Abi man ako lawod pa kaayo dili na maklaro. Abot kay mixkihor layo kayo. Wa ni bukid makita. Taga-imi og kuan lumiyagan. Please. Ara makakita mig unsaon pag kuan sa lumiyagan. Unsay forma. Lagi. Dagang ginagat oh. Ang gidahunon. Nya to pod si Dudong Chris dito Wala lang pasul. Na may pasula na bro ba no waya mo kuan. Hi Pudong. Ayun na kayo na guys. Alpan lagi. May ilan ni mugnay mukaon Fred? Wala din mo. Wala din mo paon. Lumiyagan ra paon. Kumain kaon. Say. Ay mga my loves, unsa kani amo ang resulta ani? Kalabasa mo siguro ni. Ting. Ayo kung ano kalabasa kay dagan naglabasa sa mua. Makakilaw baka mi ani Lansa ron. oh, daplin kay lansa oh. Asa? Oh, padulong ari nas naluok ani, ana sa nang nanuga na oh. Basig mudunggo dagwan asa loob. Miroy. Lansa no abi na Lawod. layuan. Ani ra sa ito. Tagain tan mi og lumiyagan. Tulon tani ka ng barilis ba? Kanon nila nang kanang gasiga. Dili katong kuan. Kani ba kanon nila niyo? Isa kay nana pila ka lumiyagan mo dawi. Tagsa raw sa duha, talagsa ra gid duha. Uya man kay nang No. Nya. Ito pangayoon ra. Isa-isa ra ngani oh, man mong kuan, pumagi mo kuhag lumiyagan oh, tagsa-tagsa ra. Tagsa-tagsag laman no, ug sila pa. Abot sa. Tagsa-tagsa ra kuha. Yan. si mama. Ang wala na lang na muna na experience guys kanang manapaw. Napaw. Napaw lagi. Unsa na lang unsa katagalan sa kanang naman ni babaye.
Na. So, what's up guys? Hello mga my love. So, for today's video, kay naata karon diri sa Lawod. Layo na ami diri kayon. Musulay ko no may panglumiyagan. Uban-uban mi. Daghan mi diri. Naapil na po among konsehal. Uban-uban. Kay kaingon siya magsuroy-suroy rami diri sa kuan sa dagat. Karon, kay niingon man niya ako manghod nga. Ang lumiyagan na lang ta diritso. Ana lumiyagan mi. Nakauban siya ng Lawod mi. Subad guys, subad. Subad. Ana. Dira guys, oh. Subad. Kaon guys. Tak. Hala. Guys. Hala. Oh, pula kayo. Oh, pula kayo guys. Sige, gutom. Ginawa kaon. Kaon na pod. Agay pangtang. Tangtang? Pangtang hipon. Pangag to ba padintis tugma. Kuang. Hala, gapugsit-pugsit pa guys. First time. Moni mga my loves. Kaon? Mga kinabuhing pobre ba? Kaon. Dara! Wow! First time din na mo guys. First time. Sumo din yung feelings di ay. Mo ni kinabuhi mang abot sa tagsa nya pangayoon na pagabot adto. Yung dawi kayo kay tagahulog kaon. Ano ra sandupar ani ra no? Mo ba? Karon. Sandupar anong Di butang ti. Kaya magpudsik-pudsik ha. Buhi pa guys. Buhi pa mga my loves oh. Salamat Lord. Salamat Lord. Nangabibo yung taon eh. Wala man. Dugono kasi tubig oh. ato panan para makaon. Mapuno kanan. Paano ato ni? Hindi mo ni kaon gud may pangon. Ay kanang naipaon. Butangag paon. Ko ato ni ito gali. Nalubog. Yung bugwak mo siya. Ha? Buhi pa kayo. Labig uy. Kaon na pod. Kaon. Hila. Kawaw kaayo guys. So ing ana tagsa-tagsa ra gyud di ay. Dili pwede ugwa kay magkuan man daw magkuan ang ari-ari man. Pwede man basta wala yung may wala like kuan pwede mo kaon wala yung may Pugsit, wala yung pugsit. may pasiga god wala yung may kanang amag bitaw amag. Na nagalukso-lukso pag yun siya mga my loves oh. Na? Buwi uning. Live ma. Na. Kita sila ma. Kaon. Kaon na pod. Nagkaon na pod mga my loves. Ko lagi ni sa Ginoo. Yee! Ginawa pa guys. Hala, wow! Kuan yang gaway. Ganaan Hala, wow kayo! na Kaon. unsay Kaon na pod! Kaon na pod kuno! you Lord kun Ginoo ang basket. Anya na Fred, hala! Hala, nama! Hala, sagay! Hala! Nagkaon na pod! Kaon na pod kuno! Da. Sige. Kaon na po. Hala, thank you Lord! Oh. Thank you Lord. Makapanis makasudaan nami ani og panihapon. Sa te? Makasudaan nami ani panihapon. Salamat. Tanawa, rin mga tininin. Thank you Lord! So thank you Lord! First time dyan namo ni Lord. First time dyan ako nakauban og kanang nang lumiyagan. So ingon ani gyud ang kinabuhi sa mga lumiyaganay no. Tag isa ka hulugan, isa gyud pud ka lumiyagan. Isa ka hulugan sa paon, usa pud ka lumiyagan. So di siya duha-duha na. Mutag duha man daw siya pero talagsara. Mga lansaw ngita pa nagpirit. Gabugwak-bugwak. Na. Nya tanawa o among konsehal, asa ka ano ba? Kauban-uban. This is the Kain. Sa. Nyat pa di. Puti ang wika. Wala puti, inguna na siya guys so puti, pero mapulara na siya. Buhi na ha? nakalitan na Ginawa. The worst government. Lao na. Nagkakinala mo. Na.
i-video. Ay, tang pagyod. Ha? Oh, nabilin ayang ipon guys. Pangag to ba padintis tugma. Kao na po guys. Di friend. Pakita na yun friend. Sa tininin nagikuan na ni Magi. Dagat ka te? Dili man gud siya magdagat kay di man siya uyog Katanaw ko sa siga-siga bo sa ilalong. Nalingaw ko. Di kayo gidagal linaw kayo. Sige. Yung gani ko di na madalag ay sito na. Kana mabala naman dito ni kabot. Pula gyapon na. Pagabot lisag tubig. Ay, ganani. Wala lagi kagiging lagi, magbugwak-bugwak pa man lagi ini kabot sa balay. Lang. Dili na kidagat mo. Nalumak sa miyagan oy. Ha? Lalum kay miyagan. Kita din niya. Lagi kay katong ako pinabot kay lalumpia to. Sige na. Hindi nakuha po lalong. Sige na kog lalo ba. Kana ko kapila ko katulog. Mura kaduha bi ako nakuha nang urot nako. All bistro. Kanang puti apula. Pula kay na ilang kuan no. Diba? Kao na po. Solar man siguro na. Dali ko lang sila na lagi. Hi. Lagi Ang green oy di pa di na mao diri dapit pa. Kadi. Lagi ka lagi gableng-bleng kang rin. Di na mao. Di na mao. Mudo na jud ko sana. Oy. Ginoo po. Ha? Ilan ka dako. Uy. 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 Lang. Karabuti. Na di ko kay mapaak. Karawa. Dili ko kay Pula ba nang? Karawa daw nang. Di ko kay mapaak. Di mo gud kita gud nila na. Ako ni tanan mo karo. Wala ma. Uy. Mama apa man. Sobra. Sobra oy. Pula. Kana. Guys, mali mo kuha oh. Daghan na. Uy na biya ni. Nanawi gyud, praise the Lord. Buhi pang uban agay. Dili na kay kabuyo nya na morigo. Yung mga pungaw ta. Muna na tong tinigo man na. Wala na di ka pa kadunga. Uy. Uy. Okay. Yung dunggan Oh, guys. Karon mo ka na pug dali. Pwede dunggan, Pwede pwede dunggan. dunggan. Kanang Ayaw na ti kay buhi pa ni. kay dako kanang gamay-gamay ana. Pwede dunggan. Isto lagi. Oh, kuha iti. Bisa ni yun. Ah, Oh. Paon ni ron. May man. Ilisan. Unsa nakagporma na akong cellphone na nawala lagi. Hala. uda pa kadina upuan. Ganiha kag Ayaw kay kuan. Wala patag baha og suka. kalingaw nang tatanan. Ang tagkaon ron. Lagi? Ana ko. Pwede mo. Pwede luto. Oh, mga nguan pa guys, oh. Dili pwede mo balik sa friend. Yat. Sige na lang ato na lang kunta dito igo pa mga alas 8. Hoy, sa sunod magdala na tagluto og kuan. Dili umari dili. Singon ani guys. Panan. Oh, ingon ana. Mara gyapon na ipaon siya sa lakuan, lumiyagan. Oh. Kuha na siya ikog sa lumiyagan. Ha? Sila pa kain Hmm. Oh. Hmm. Yan na lang. Ano mo, friend? So ingon ana siya, oh. Ge, kaon na mo. No, tanawar ko ko, oh. Nagkakungkuan ako, oh. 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 Wala na nakadimawan mo cellphone mo. Unsay oras nang? 7:20. Diya kalayo ra kaayo. Tanaw ko na natundap na kayo. Basta walay kaon, walay taro. Ha? Oh, paka dol. Tara. Pugsit lagi dayon. Ato ni tabunan. Ilagay na kuon. Tawo, ni kaon na ni piliw na kayo. Wala. Piliw na kayo. Sumuro to guys. Sumuro to mga my loves. Uli na daw me. Nanguhara mi gigo ko anon. Para kuan ra para panghapon. Uli na me.